makaang ta. Haggard kami pan sa Ocean Park. Iskot ang paplato dre. Ay, kutsara. Kantag salad kaya para dagang tag makaon. Mga kuan. Makaon. Basta kapuya lagi. Pagsagbot para masustansya. Teknik nga para dagan bitang ko makaon. Kaon mo kapit tayo sir una. Dili ko nakaon kay barato ra man gud. Nya free from drinks. Ito sa ngalan na niya. Dapat ako na gid ang kaon gid kay maulaw gid magid ko yung kaon sa ko aba. May mga upol ko sa ko ah. Maulaw gid. Sama yung pizza eh. Wala ko i-erase lang. Dali manggol. Imong si 20 ah. Tulo na kaklase. Mas 20. Wala na siya. 63. 60 plus. Kaya half naman eh. Half. 13. Pinamprato na nito rin. Barato rin eh. Oh, chicken wings. Oh, isa ka pizza. Dilat siya. Ako rin makaw na eh. Nang yung kamot ito trabaho ka. Ako rin yung kaon. Gilo, kung maayo sa Ocean Park, kung sa kaya katong di balitok-balitok. Wala dyan akong pananaw. Grabe ko suga.
Ano ko nila kay kapro isa ka pizza sila pagkabuo isa ka pizza ako kami nag-ungkaon nako dito eh ingala siya sa nag-ungkaon at siya hindi ko kamo slice kinamutol pa ayun nakakaliwa wag kita kay class-classan no. Dito ko class. Yan. Dito pwede i-dalo-dalo mga restaurante. Magawas gini akong pagkatinuod. Ang bukid. Naas uma pa. Kami kinamok. So, sa maklainan dali ay. Nga ako mo. Usalan tayo dagino tapan niya mo. Lami manggod na. Ano yun? Basta ako lang isang kaon nga ligi ko. Nasa ko kauban kasi daan sa ko nga. Pasti siya napakan. Das na ni busog na kay ko. As in. Mereka mag-refill direct drinks, unlimited.